Siya no kay watay kagalingan ko kumpra pas laing. Lapanan mo magkamuti alila. Na pero di ka mampod mo pa yung Wa lagi po inanan kamuti no. Mayo ha. Ah, doon na naman kanala. Nangita po ko. Hi everyone, good morning. Ako na din po din si Mama Alets. Kasi alya na din, ito gawas, nagduwa. Karon day guys, adlaw Lunes, pizza 11 sa buwan sa July. Kuan day naka-ready ko kay mga tukos barangay, kay mga adyo ko barangay certificate, kay mag-follow up ko sa kanang single parent. Makuha ko ID sa kuan, mga solo parent ba, karon makakuha ko kanang benefits nga gikan sa gobyerno, kay na naman ko na programa karon nga mga single mother na ako ni makuha nga kuan ayuda gikan sa gobyerno. Nga sayang man pod hindi ko na mo kuha kay tinuod man jung single parent ko. So karon guys, matukos barangay yung makuha ko talaga certification, barangay certificate ninja habang i-apply agahang PhilHealth ug mapwede ba ang i-apply og kanang indigent kay wala naman po ko'y trabaho ron, wala ko'y sildo. Ang itry, pwede ba kaya rong nakatipid po ko ba kay 400 man po kada buwan ng bayad sa PhilHealth mo nang ang itry, pwede ba ko? Kaya naman po ko'y anak nga PWD, basi pwede ra ko member sa indigent. Kay ba ako murag ba indigent man ko kaya wala mo ko'y trabaho, wala mo ko'y sildo. So guys, hatos ako sa barangay karon. Kita-kit sa naman dito. Aliana! Adyo mo pabudyag ha? Lipsian! Dadara mo! Ano kayo matos ako sa barangay? Ako sang ate dia. Banan ko ni Dja. Matay pa djung insi. Ang inita. Dah maju ni maitum. Ha. 2 hours later. Hey guys, nauli na di ko gikas barangay, jawan ako ka-film dito kay barangay secretary. Kuan, nagpa-sounds, bawal man mo na nakakuha na ko sang gikuhang papel. Diya karon man na fokus kuan guys, munisipyo sa DSWD kani pasa. Certificate of Indigency agi sa barangay certification nga kuan nga solo parent ko ya. Matos ako karon guys munisipyo. 1 hour later. Everyone dungit ngipon guys, gikan na dito sa munisipyo, dadari ko hapit sa kantin sa mga agaw dari minuto. Kami simika dia, simika. Ano sa bintang? Wait, pagtinda ko ako lang. Come. Bitaw guys, gikan na deko sa munisipyo sa DSWD. Jawa ko nakadasang ID kay way wa pa mayor sa Alicia. Papa ko ni mo pirma, tawagan na ko po na nag-mayor. Jagang PhilHealth, wa nila dawata. Kay ang Alicia ko no, ilarang priority itong kanang anak ko nung mga nakay nga wadyo ko ni mahimo, mawaray lang tagaan kanang PhilHealth, libre sa PhilHealth. Ako ko no, isa ko no po, unahan sa kuno tong mga mas luwi pa kuno na ho. Moto, nasabot naman po ko kaya gamo ko ng lungsod sa Alicia, di ko na parehas uban nga lungsod nga dakog income sa ilang lungsod manang di sa kuno ko pwede makakuha ito. Nagtaon na mo. Kasi yun ito ta, lang ito dyan dyan. Natayan, upuan, pansit. Tayo. Mana kansi? Mana kakan?
Kiaw ka ba lagi mo kaon? Ano ni? Nagkarang pansit? Ikaw lagi ko. Tama na lang. Nabuong na. Ang pansit. Gud mo pa bitin ko nagaan mo pansit. Ikaw din pakan. Ba, din mo na na. At saka ka ba rin? Pili ko sa sila. Ako ay ko din. Ano pa man oh? Lami lagi ka mong luto nang. Ay, Ikaw na luto na ne? Lami man. sana o lami. Kami ko lang kung luto. Dali lang kung ano. Ang pisto kay laman ni Hado, kabisado kay mga paranan. Ako. Nagapag mo mukha na Dami ta mo gaman mo gabi no, dapat ba mo kita daw ang gabi. Di ko mo ina. Mao na di ko magluto. Kaya na. Gawin na lang luto ako. Tangat di ko kung magtukar na yun. Ulit, nagduha ka kilo ang luto. Grabe naghanap tao sa munisipyo karon. Tingnan na. Hanap tao. Di si Alok, di ba? Dato mo nito kwarta na kung along. Tumili niya. Hindi gamit tinod ka. Kung hindi gamit nila tinod din ang kwarta na. Ang ipo. Commission on audit. Regional office. Provincial province. Wala ka. Sa ulit. Bahaw sa bahaw ha. Okay, dia jadi titi, dia kayak gana dito tuh dari dapat kakaroon. Salamat ha. Uy, nala deh. Sirit. Carmen Dubai. Nabisin. Pwede ko. Wala ka. Ready? Alam mo ito kasi. Pati kayo patay. Ito, mana juga suka nih, dati 45, 62 na. Ano? Ano bago? Bakit ka bolos? Kan, dito mo. Ikaw nang mangita ko gaganang lang din imo nang kaugalingon. Wala ang priya bang? Kanino? Hanap din ko doon. Laging mampang ka nang magluto pa di bagahin pag imong abang. Ano kita? Dai. Sila ba tunggi? Kaya rin tagal eh. Makabawi. Na sila. Ito ko alam sa ng mga luto. Makabawi ni? Tuan kabali. Ako, mga dito mga tuwan. Hindi baso? Ha? Baso baso? Ano? Tumuta ka ng baso? Ha? Alak ka? Baroy. Tatira, yung nilo, Ted. Ha? Hindi na to eh. Sira? Hindi na tagiro na eh. Dito lang kayo lang ako. Dahil kumit ang rap ang rap ninyo nga biro. Nang ilin niya ba biro. Hindi ako dari ko itong nutukan naman yung business eh. Hindi na mayaw ng biro. Ano yung take out na kaya tagal yan. Dahil biro, nasa ligas. Ay, hindi ka mo biro. Adik dun! Kung ito pa akin agad, napansin. Para balik si Ana. Hindi. Gagawin ito. Wala si Dito.
Walang pipap. Hours later. Just then, bye. Guys, daga pun mi dari o pa mi uli. Kay naghuwat mi gulandong na kay magbaklay rami. Musuway mi baklay. Kay arang makatipid ko sa pamasahe. Magbaklay mi kaming tulo manangilin ako si Mika. Hindi magpasalamat dahil ko sa katong tabang na ho si Aloha, Bisaya, Pilipinas. Salamat ka dyan dito, ma'am, sa imong tabang. Nakong tabang na dito na ka dyan, ma'am, kay nakabayad ko sa nautangan. Kaya di mo ko yung nautangan katong pagka-hospital lagi ng Aliana. Salamat sa ka dyan dito, madam. Aloha, Bisaya, Pilipinas. Sa imong tabang. Karon pa din nagikuha. Sakto po kay mobile po ko sang nabayluan. Salamat sa kadyo dagan bantang grasyang maabot sa imong kinabuhi, sa imong pagka manggiluyon, manggihatagon. Salamat kadyo dito. Aloha, Bisaya, Pilipina. Nga nasa Hawaii, USA. Salamat kadyo, ma'am, sa imong tabang. Ja. Arang inita pa man sa mga oras ha. O pa may alas 2. Maghuwat kami gulandong na sa mga nahinag lakaw. Mangita pa ko ang mapalit sa merkado. Palit ko kamuti kay si tatay ko no kuan constipated. Na si Aliana, di naman nagasahan bisagan sa unta. Ano mo itong ipalitan og kanang ribisco plain kay mora may dyan pwede kanon kanang mga plain dyan skyfish nga na mga naipalaman, mga tamis bawan ng Aliana mga nang di na ko magasagasa o sa mga pagkawan na kuhan. Just then, bye. Diya guys, karon magtumis sa merkado kay mangita day kukuan mangita ko kamuti hinug nga kapadyas kay si tatay lagi constipated bani kayo si B? At tumis sa merkado lang, pari ba? Nana. Oh, balik ko. Upload pa gali ko dari. Ta, insita. Pabal ko sa merkado. Tara guys, ta nakapalit na may kamuti. Pila ko na ni. Maura na pud na no, last na kamuti no. Naman og. Pila man na siya ka kilo? Dungara 100. Ang naman may daghang utanon sa mua, kay nananong pud mig utanon. Kana radam. Kamuti ba na may kamuti ugma? Ugma. Kagayan lagi. Gas kagayan din na, agla ko ng kamuti guys. Banda ni kaninga ni dili ni sa ato. Ano lami ko kumakaingan ni. Asa ba na kanang prapod nimo? Ang lisura nga tong alisya no kay watay kagalingan kon kumpra pas laing. Lapanan mo magkamuti alila. Na pero di ka mampod mo pa pagkatay. Wa lagi pa inanan kamuti no. Mayo ha. Doon na lamang kana nga. Nangita po ko kapadyas, wa pa yung kapadyas. Kana ralaman. Wala bisli ko pa disda ka bang anak ko naniraman. Imong pipino tagpila pa ning kilo. Ang utana ra ko kanamo kay tanom. 50? Pero mo comprada 40. 25. Batong. Kani bat. Just then, bye. Hi guys, nakapalit day kog mangga. Grabing kadala ang mangga sa merkado. Kaning 5 ka buo, 40 pesos na niya gagbay pero jud. Na ha? Jadi nila ba jud crispy kay kuan na? Malang, pag masak og plato ng be, arang bukasan. Butangas mangga ba? Kaysa ba rin mo kanda nga kita man? Kasi talagyan mo. Nagagamos. Naku na ginamos yung nangilin guys. Talagyan mo sa sili. Tuyo or suka. Suka. Kada no, radyo lang ginamos, kada ng tuyog suka. O kada ng tuyo raw gasukal. Tuyo suka. Bawa ko lang ginamos to. Tag na tasbay. Na, dabong pag ng mangga. 40 pesos. Bilas ko ani, milian, butil. Meri, anak.
Bao, kinumpran mo si nila, mga mahal ako nung bao. Parang pagkalan dati. So, anong ko kayo bao po? Nangitamig ko ang kapadyas, so dumi kita kapadyas, kamong tiray mong nakalit. Tag-50 ka. Gagmay. Nagtira guys, kaya sunod-sunod, mananam namin kamuti. Matanam namin kamuti eh. Ito na may traktor dito. Magpadaro namin kay mananam namin kamuti. Guys, Oh, ano mag-drive sa traktor? nakapasensya na mo sa mong vlog. Kung hindi galis ko sa dami saba. Kaya mo sakmanan mo Ito guys, sabang kaso na rin kasi highway ni highway. Kaya ba yung Isa man ang line, mapuno nang. Para magbayulit. tuyo. Kasukal. Hindi ka tuyo sukal. Lagi. Ako yun na pulit ha. Ano mo? Muna ba ko ha? Muna ko man ang gahapon. Insi, dana insi. Hoy. Ano mas kuan? Stila. Yada o. Mangga ba? Tagawat guys, banga pa may kauli kay kuhan. Nagpalandong-landong palagi mi, kaya rapang inita. Baklay mi. Magbaklay mi sa Giana na masuskwila bi high school. Kita ni duwa sa mo agi. Ano ba? Maria langit, music ni magahagi. Tabung manigi. Ano naman po? Ano mo? Sa mga ulit ang bangkay, yara. Hapon na, tingalan ko sa nanay. Puro ni chat na kong tiri, ha? Ang tawag mo na? Wala ko nanay. Suman, Mamahapon lang ta? mabaklay ka. Ganiran ta ko ng uman, guys. Sugmuli pa ko, naghabal-habal ko. Nauli lang ta ko sa Byron. Namusuhay lagi po kung baklay ko. Pagkay mo ba ko? Ada, bisa pag mubaklig di, kaya bakan gapon ko. Iyo, bakalan ko gabi. Alayin sing. Mariara guys ya. Mangka. Bawal, hindi sila makaulo man doon. Pag-iipos mo? Pag-iipos mo? Sige. Kita siya ulit umangga. Sila. Kumukantin? Ah, sa maglaway lang. Lingkod ko ah. Inamos. Pinabaho ko no. Pero pag naman sa ko ko ba? Ha? Labong? Hindi may ikam. Mabalo kakasilaman ng guys. Ha? Mabalo kakasilaman ng hilin. So, ano na ako sa gadaw? Ha? Sa gadaw ra? Ato rito kayong pagkatag ulit ako. Daga pa ba ka? Hindi na ako. Ha? Hindi na ka? Hi. Pajunis, Madam Mix. Kaya ba alumni? Apil ka? Alumni. Alumni homecoming. July 23. Sabi ko, one batch kasi 45. Ating! Nara ko sa Alicia. Ating, galing ko sa unang trabaho ko sa Manila. Nadyo. Ating ba? Dala mong kaning graduate. Atong alma mater ba? Ato pong balikan. Mahal na magamutan, mahal. Pinintos. Apil na t-shirt o mga pagkaon, okay naman.